Hi guys, maadtong hapon. Nari ko dira guys kay nagkabagod ko ani ako ang gibitbit. Kay ang among basak wa joy tubig guys, ang among patubigan. So laami dari Plus kuya dito ug katong operator sa amo ang turtle. Kay magpatubig ni. Wow! Ay patay sa ano pagbitbit ani. Kalata. Pala. Wala, nagkabaguod na ko. Di ko ka-vlog. Kaya bitbit ko pala. Pabaghik. Di ko ka-bitbit. Kaya magbitbit ko pala. Di ko ka-vlog. So, muna akong kahimtang karon guys. Na ako bitbit niya. Baldi, pala, payong kay murag kauwan mo. So, kay wa nagbitbit si kuya ko pala. Ay kinahanglan madigpala ko dito. So, akong iatubang ang kamera be. Paita nito mo. Ang iatubang ang kamera sa akong agianan. So, mauna akong agianan guys. Kuya kay kong agianan. Kay pang-pang nga kasagbutan. So, may tubig among basak guys. Labong naman si Jaka Adso. Kinahanglan si Jang. Kinahanglan siyang patubigan para daruhon na si Jang. Kaya kung pasagdanin na mo ang agianan. Pasagdanin na mo among basak guys. Tanawang mga sagot guys. Hapit na siya mutupong. So, para madaro na si Jang. Para ang kaning sagot malata. Patubigan na lang namo na may tubig agad na kuan. Pounding. So, na tubig at pounding guys. So, ato may magpagtubig. Hangat ng pudo eh. Ato may magpagtubig sa pounding. Na ako nagitraktor ni ganina tanawa. Way tubig. Kari diri okay na siya. Naa siya tubig gamay. So, may klarong uwan lagi. So, mo din akong agianan guys. Bato mi adtong pounding. Kanang pounding guys mo na siya gi. Mura siya dam nga gamay ba. So ipunduhan na siya tubig. Mo na gipunduhan sa tubig. Nga mo i-suporta aring basak. Kay wala man may irrigation. So gamit-gamit rami ani og hose. Na traktor. Ay turtle. Ano siya gitawag og turtle. Turtle. Charot. Subay ra kaning simentos basak guys. Magsubay-subay ra man tayo guys. Wop bakilid-kilid. Aray. Uy. Ay, basak agi eh. Hindi silang kuya nagagi. Kasi lubong ko bang butas na adili na ko agi eh. Sitwasyon na eh. Manta ka vlog og tarong nahagbong akong kamera guys. Di ba nahagbong akong kamera? Nag-isod na bit-bit aring kabuang hagaan yung nagkamot tag vlog ko eh. Kakalorky. Tanawa akong agianan guys. Ano siya ang akong agianan? Kalabungan. Kalabungan siya, kalabungan. Ano gitawag og kalabungan? O diba? Ay sabi. Oh my god. Bungo oras siya. Ako siyang ihangat gamay. Ana. Para makita ang mga kabukiran. Makita ang mga kabukiran niya. View. Char. Ang kabukiran. Gihangat ko kay tungasan ba yan ni Siza guys. Asa man silang kuya? Kakaraki. Yeah! Aw! Ha! Hindi man binangahoy nga to. Babok no agi. So dire kini may babaw. Ay, inuko. Gihangat ko. Yung ani kalasang during the peta. Charot during the peta. Yung ani kalasang during the peta guys. Naipot ang charger. Hindi lang. Doon ako sa destination. Morning lasanga dira guys.
Otoy-otoy? An aki-aki? Ha? Otoy-otoy an aki-aki? Uy! Uy! Okay, mo na siya pounding guys. Ang himi magkuha og tubig. Mo na si kuya guys. Ang kanang usa 6 okay mo nag-among aperture sa turtle. So si kuya mo ari diri sa tumoy kay si Zay magbubo sa hose og tubig. Tapos kato among help among operator sa turtle, siya may ato pikas tumoy para iyang pugnan ang hose. So pugnan niya ang hose didto para ang tubig dili mo diretso. Then si kuya ang magbubo diri sa pikas tumoy. Bubuan ni kuya ang hose. Ini kapuno sa hose guys. Ini kapuno sa hose kay pugnan man dito sa pikas tumoy. Ini kapuno sa hose magdungan sila buhi. So iduok ni kuya ang hose ini kuman og buhi. Unsa buhian po dito sa tumoy. So inigdungan nila buhi, sumusuyop na to siya guys. Di ba kana na guys, ubuan ni kuya og tubig ang hose. So mo ni diri ang pounding guys. Mo ni hong gitawag na mo og pounding. So anhi mi dinhi mga kuha og tubig isuporta sa among basak kay wa man may irrigation diri. So mo anhi mi magsalig og tubig. Anhi mi magsalig og tubig. Ug kinahanglan mig tubig sa among basak so diri mi magkuha. Giotro nila guys kay wala ni gana guys. Siguro ang pikas tumoy wa na sampungan og tarong ni igsuking. Mao na nga basta dili jud magkadungan ug buhi, di jud siya pwede. So moduol ko nila dire kay pagguniton kong kuya sa hose kay arong mabalance ang pagdagan sa tubig. So akong gunitan ri siya dire dapita kani dinhi. Gunitan ho guys kay arong ang pag-aga sa tubig mabalance ba kay wa jud ning gana in town. Wala na gana. Kaupat na nilang buhi-buhi. Kana oh. Wa gihapon na sidya. So wa gihapon guys. Atong tabangan og gunit arong mo gana na sidya guys. Tas-tas mo nagkuhan diha. Testing ano? Buhi. Agi. Ada nililo dari ah. So okay na siya guys. Ni suyop nagtubig. Ha? Okay ano? Murag babaw ra ya oy. Babaw ra. So ingon ana ra diskarte na mo guys kung wa mi tubig sa basak, kung ting init nandiyan na tubig among pounding kaning small dam. So ingon ana ra among buhaton kay wala mi gastong krudo. Pwede man sidya gamit among makina unsa kay mahal mag krudo. So mantinil lang tag ingan ana kay pwede ra man sidya wa pay gasto krudo. Iduok lang jud siya tarong guys, palugpitan og kahoy kay aron dili siya mutunga kay mutunga ng hose di na puto siya moagas. Sumo na siya nga tarongon jud siya duok, tarongon og tapok para ang hose na ilawom permanente. So ana lang siya ka simple guys, technique kung unsaon na mo pagpatubig sa among basak kung wala mi tubig. Gikan sa pounding ang tubig kuhaon. So ingon ana ra siya ka simple guys, walay gastong krudo. So, okay na.
So okay na guys. Okay na guys, nakapaagas naming tubig. So ugma ra pud tong buntag. Susihon na mo. Ugma sa buntag na mo susihon. Og daghan na bang tubig ang basak. So uli na mi. Satsuki! Naruto! Uli na! Uli! Uli! Uli na! Kay Naruto! Satsuki! Uli na! Uli! Uli! Uli na ki! Asa man Naruto ki? Naruto! Tuy! Mga ni among palibot direng dapita guys. O diba? Yung anong kakahuyan ang amuang lugar. Tadan! So ulit na guys. Si Kiki. Si Kiki. Kiki Kiki naghalhal. So diyan ako dire guys. Ni pauli na ko ang balde hong gihatag ni kuya. Ko. Ikaw bit-bit ana iya ay kuya ang balde. So ulit na ako guys. So yun ani kadako ang among kalasangan. Ito guys, hindi ko ba yung mga bahay dito guys, kita nyo wala yung mga bahay kami. So maura to guys, bye guys, thank you for watching guys, ingat. That's it. It's me Sim playing Vizia.